ug atong suportahan ang bag-ong umaabot nato nga gobernador sa probinsya sa Sugbo. Walay lain kundi si Pamela Baricotro. What's up ug mayong adlaw kanatong tanan, ug ilabi na gyud sa katong solid supporters nato diha. Daghan ing salamat ninyo mga par sa inyong pag-subscribe sa akong channel. Ug sa katong wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga par diya sa ubos sa akong video. Nice subscribe button dinha, palihog lang ko og pindot para ma-update ka sa atong mga video nga i-upload. So karon mga par, nagkaduol na gyud ang Mayo 12, nagkaduol na gyud ang eleksyon, ug atong suportahan ang bag-ong umaabot nato nga gobernador sa probinsya sa Sugbo. Walay lain kundi si Pamela Baricotro. Ato ning suwayan mga par ang iyang saad nga iyang baguhon ang pamalaod, ug ato ning suwayan mga par nga kung siya ang mahimong gobernador sa probinsya sa Sugbo, ug iyang unahon ang health center o healthcare sa probinsya sa Sugbo mga par. Kung dako nagtabang mga par sa atong mga kaigsuunan sa probinsya sa Sugbo nga dili na mistil nga muanhi pa sa Cebu City, nga moadto pa sa CCMC, ug moadto pa sa Vicente Soto, ug sa lain pang mga ospital diri sa Cebu City. Ug ato ning suwayan mga par ang iyang mga tamis nga mga saad nga mo serbisyo natong mga katawan. Ang mga plano mga par nga maghimo og ospital sa probinsya sa Sugbo nga dako nigtabang sa atong mga kaigsuunan nga naa sa probinsya, nga dili na mistil mo biyahe pa sa Cebu City, dili na mistil nga mo biyahe pa og CCMC, dili na mistil mo biyahe pa sa Vicente Soto or sa mga uban pa mo ospital nga naa nahimutang sa Cebu City mga par. Kay kung siya ang mahimong gobernador, naa natay hospital sa probinsya na kumpleto sa mga gamit o kumpleto pa sa mga doktor. Dako ning tabang natong mga taga probinsya ug atong suportahan karong Mayo 12. Ug daghan kaayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel ug sa inyong pag-subscribe sa akong channel mga par. Daghan kayong salamat and God bless.